Usa ka balaod nun ang gipasaka sa House of Representatives nga mopahamtang og dugang tax sa mga soft drinks. Ubo sa House Bill 3365 patasan og 10% ang ad valorem tax sa maong mga imnunon. Mato ni Nueva Ecija Representative Estrelita Swansing kinsa maoy usa sa nagsuwat sa balauron o balaodnon nga ang buhis nga makolekta gikan sa soft drinks magsilbing pundo sa rehabilitasyon lakip na sa mga housing ug livelihood projects alang sa mga biktima sa kalamidad. Dugang ni Swansing nga ang bagong pamuhis gi-apply na sab sa laing mga nasod sama sa Estados Unidos, France, Netherlands ug Finland. Samtang butyag ni Stella Montejo kinsa mao'y pangulo sa Department of Finance, Fiscal Policy and Planning Office nga adunay gibana-banang kapin sa 10 billion pesos nga kita ang makolekta sa maong buhis. Gisuportahan sab ni Health Undersecretary Nemesio Gaco ang maong balaodnon. Matod niya nga ang pag-iban sa konsumo sa mga sweet products posibleng mopaubos sa mga kaso sa diabetes sa nasod. Matod ni Gaco nga 44 ka mga Pinoy ang mamatay kada adlaw tungod sa diabetes nga makuha gikan sa taas nga konsumo sa mga sweet drinks sama sa soft drinks. Ubo sa House Bill 3365 mo proklamar og lagda og mga regulasyon ang mga sekretarya sa Department of Finance, Budget and Management ug Bureau of Internal Revenue.